Hello guys, good day. Si Kuya Chong na po ni. O karon ang atong hisgutan is about Venn diagram shading regions of two sets. But pasabot atong gamiton sa Venn diagram sa pag-compare or pag present no og mga sets unja kahuman atong shadean ang mga part sa Venn diagram or portion sa Venn diagram kung asa nakalocate ang mga elements. So unsa man nato pagbuhat. So please watch the video no kay ato na explain din okay? So before you watch this video, make sure nga nakatanaw na mo or nakahibaw na mo no nining subset, complement, intersection and union of sets. Nakahibaw na mo og unsaon or unsa ang Venn diagram or unsa paggamit ang Venn diagram ug unsaon paggamit ang Venn diagram kung ato siya i-combine ni sets, okay? So, kung wa pa mo nakahibaw og unsaon na sila, you can watch my video. Pwede mo sa video na aman sa ahong channel, no? Okay. So, magsugod ta with the given sets, di ba? Okay. So, dinhi we have these sets. Sorry. Di ba? We have the universal set, we have set A, and we have set B. Di ba? Okay. So, aho na silang daan gi butang sa Venn diagram, di ba? So, kini. Kay bao naman tag unsaon na siya og kini pod. By the way, same ra na sila ha. Same ra ni sila. Kini og kini same ra na silang duha. Hala mang gilahi tungod kay di ba asa akong giingon mag shading man ta, okay? Okay. So, ato na silang gamiton nga mga representation sa Venn diagram, ato silang gamiton para makahibaw ta og asa ang atong shadean nga part sa Venn. But sabot atong kuluran, di ba? Shadean. Okay. So magsugod ta kaning usa kini. Okay? So ang giingon dinhi we have set A. Okay? Ay sa ni hunahuna okay? Ay sa hunahuna. Dinhi sa tani set A. Focus sa dinhi napita. Now, ang first natong buhaton is of course atong i-assign ang mga elements sa Venn diagram, di ba? So mo ni natay mga sets, natay mga elements kauman atong gibutang dinhi sa Venn diagram. Karon, ang giingon dinha is atong pangitaon si set A. Sorry. Atong pangitaon si set A or asa man nga portion dinhi sa set A, dinhi nga Venn diagram asa dapita nga portion si set A. Okay? So, hinumdumi, kung asa nakabutang ang mga elements nga gihisgutan, mautoy atong shadean. Okay? Balik, kung asa nakabutang ang mga elements nga atong gihisgutan, mautoy atong shadean. Okay? Now, ang hisgutan dinhi is si set A ra. Okay? Buot pasabot ang mga elements ra ni set A, di ba? So, da nagisuot as ubos, di ba da? 1 2 3 4 5. Same man sa dinhi. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. Karon, atong pangitaon dinhi sa atong Venn diagram dinhi kung asa si 1, 2, 3, 4 ug 5 na locate. Kauman mauna nga portion ang atong shadean. Okay? Okay. So mauna nga portion ang atong shadean. Okay. So kung atong bantajan 1 2 3 4 5 no. Diya si 1, diya si 2, 3, 4 ug si 5. Okay, di ba? But pasabot mo na nga part ang atong shadean. Okay? Kini nga part dinhi maoy atong shadean. So, kini nga part din atong shadean.
Kaso di ta maka-shade man kay kuan man ato ra lamang karas-karasan. Okay. Nara. Muna na siya. Muna ni siya. Okay? So that is A. Inanaon daw pagpakita si A kung mag-shade ta og mga portion sa Venn diagram. Di ba? Remember nga kini si red nga circle, si A bisan na si A na naka-label si A. But pasabot si A mo'y atong kuluran. Di ba? Same way pod dinhi ni B. Kung si B ang atong hisgutan, of course, si B ra pod ang atong kuluran. Kay nga naman, di ba na ang mga elements ni B is kere 2, 4, 6, 8, 10 na which is naa sa sud ni yellow nga circle. Pasabot si yellow nga circle mauray atong kuluran. Kay di ba kung asa na locate ang mga elements nga gisgutan, maura pud toy part nga atong kuluran. Pasabot ang part nga sud ni yellow nga circle mao itong kuluran. Okay? So, kuluran nato si B nga part kining yellow. Okay, kuluran nato. But pasabot ana, ang gihisgutan nga mga elements is kining nasa sud ni B. Okay, that's it. Maunay pagpakita sa B using or by shading, no? Gamit ang pag-shade og mga part. Inanara. Okay, next. So, we have here the complement of A and the complement of B. So, same ra gyapon ni sila. Same ra ni siya nga mga Venn diagram nga same ra gyapon gikas una. Ang ato laman is, ang atong gipangita is lahi na pod. Sabot, ang part nga atong shadean is lahi na pod. Remember nga ang gisgutan karon is complement ni A. Now, wa ba si complement ni A diha dapita, di ba? Maunang ato sang solvon si complement of A. Pero mo na nga gani na miingon ko nga dapat kung mahimo atong i-watch ang video daan kay katong complement, intersection and union tungod kay dinhi maglargo-largo na ta, okay? So, pagpahuman solve sa complement ni A, of course, mo na itong mga result. Okay? We have 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Karon, atong pangitaon ug asa na dapitan na locate kana nga mga element. Kahuman, mautoy atong shadean. Diba? Kay kung asa na locate ang mga elements, asa nga portion sa Venn diagram, mautoy ato shadean. Okay. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Si 6 automatic naasud, di ba? Naasud ni yellow. But pasabot, tanan nga part ni yellow atong kuluran. Okay? Si 7 di asa gawas. So automatic ang gawas ni B maoy atong kuluran. No? Sunod 7, 8, 8 napud sa sud. 9 is gawas. 10 halos 10 dara sud pod. 11 dara gawas pod. 12 is gawas pod, sorry sa ero. Kung nakabantay mo, why element sa sud ni red ang gikuluran or ang naapil sa gisgutan, di ba? Buot pasabot, di nato labuton si red nga circle og color. Okay? Was labot ha? Okay. Pasabot ang atong kuluran is dinhira nga dapita sa gawas ni B. O gawas ni A. Okay. Gawas ra ni A dapat. Okay. Nara. But pasabot ang gisgutan nga mga elements gawas ni B. Gawas ni A, sorry. Kay complement of A man. Remember, kung maghisgot tag complement nga ni, buot pasabot ana is not. So, kung maingon tag complement of A, kini, pasabot, not
A. Mauna nga wa nato giapil og color si A kay dili man si A. Okay? Moingay ta og complement of A not including A. Mao na nga ang atong gikuluran is ang gawas ra ni A. Okay? Okay. Next is adto ta ni complement of B. Same gyapon nga process. First ato sang kuhaon ang complement ni B. So mo ni ang mga complement ni B. Uy. Sorry. Di naman siya malihok kinoon. Okay. So mo ni ang complement ni B. Kini mga elements 1, 3, 5, 7, 9, 11 og 12. Remember nga kung may tag-complement pasabot not B. So diretso y labot si B. Pasabot dili nato apilon si B og shade. Dili apilon si B og shade. Kay bisa pag imo na pangitaon ng mga elements, y elements nga hisgutan dinhi nga naasod ni B. Tanan na dyan gawas tanan. Okay, so shade. Shade na nas gawas. Okay, that's it. Okay? So kung nabantay mo, basta mo hisgot og complement, ang y labot is kadtong mga elements sa mismong set. Kung maingon nga complement of A, but pasabot, y labot ang mga elements ni A. Mauna nga wa gi-shadean si A, di ba? Kay si A ba siya ni? No. Mo nang wa do shade. Now, kung may umatag complement of B, but pasabot, dili shadean ang mga elements ni B. Kay not B man. Pero ang pinakasimple ani nga paagi is atong pangitaon ug asa na locate ang mga element. Okay, so kung may complement of A, complement of B, ato sang kuhaon ang complement nila before ta mo locate sa mga elements. Okay? Kauman kung asa manumdumi, kung asa na locate ang mga elements mao atong shadean, okay? Okay. So mo na sa complement. Napay daghang mga complicated pa. Next is union and intersection. Okay. So mag-una ta ni union. So of course, di man ta makalargo na, di ba? So dapat ato sang kuhaon ang union ning duha. Union of A and B. Okay, so ang answer na is kini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Karon, asa man nato sila pangitaon? Okay, di ato pangitaon din sa itong Venn diagram. Okay, sige. Si 1 nasud ni A. Automatic si A atong kuluran. Si 2 nasto nga kuluran. Si 3 nas kana kuluran lagi na siya. 4 has 4 nasto nga kuluran na. 5 that's 5. 3 hapa ni 6, 8 ug 10. So okay. So kung nakabantay pud mo, ang mga elements ra nga gisgutan is ang elements ni A ra ug B, y elements sa gawas, di ba? Okay. Buot pasabot, ang atong kuluran ra is ang red ug yellow nga mga circle. Y labot ang gawas. Okay, so sama na. Okay. Ang atong kuluran is red ra og yellow kay mao ra man asa nakabutang. Y labot si gawas ha. Okay. Okay, that's it. Hinumdumi, muingon nga nig union but pasabot silang duha imong kuluran. Okay? Kung muingon nga nig union but pasabot kibali mingon na union of A and B but pasabot ang part ni B ug part ni A or ang mga elements or ang portion sa Venn diagram kung asa nakabutang ang mga elements sa set A ug ni set B mao toy atong kuluran, di ba? Nakalocate dinhi ang elements sa set A, nakalocate dinhi ang elements sa set B, mo na sila atong gipangkuluran. Wa ta mo color sa part ni universal set kay ang mga elements ni universal set wa may labot dinhi sa gihisgutan sa union ni A ug B. Di ba? Okay. Same way po dinhi ni unsa man nga symbol?
That is intersection. Okay. So, kung maingon tag intersection, sa intersection, unsay common. Okay, so ato na nang gisolve largo din mo nang dapat tan-awon tong video. So, unsay common ni set A ug set B? Of course, 2 and 4. Now, asa dapita na locate si 2 and 4? Naa sa tunga. Di ba? Buot pa sabot, maura na part nga atong koloran. Okay? Ang tunga ra. Okay, so ato silang koloran. Ang tunga ra nga part. Uy. Tunga nga part. Okay. That's it. Mora na siya. Hinumdumi nga muingon gani tag union. Okay na? Muingon gani tag Muingon gani tag intersection. Ang gisgutan na is ang tunga. Ang lugar kung asa sapaw kibali ang mga circle. Maunay atong shadean. Kay ang buot pasabot na ng intersection is kinsang o unsa nga part ang gitag-ija ni A ug ni B. Ug remember nga kining tunga, ang tag-ija na ng tunga nga part is si A ug si B, di ba? Kay pasabot common, pasabot pariha nila. Okay? So mo ni atong koloran basta intersection. Balik. Kung maingon nga ni og union, pasabot ang tag-ija or ang part or portion sa Venn diagram nga tag-ija ni A, tag-ija ni B. Kung maingon nga ni tag intersection, ang portion nga part nga ang tag-ija is silang duha, which is ang tunga nga portion. Kay di ba tag-ija na kay si A ug si B. Kay bali ang gi-share nila nga part. Okay? But kung di mo makahinumdum na, ang hinumduman ra is kung asa na locate ang mga elements nga gihisgutan, mautoy portion sa Venn diagram nga atong koloran. Okay? Okay, next. Okay. Medyo complicated na siya. This is the union between the complement of A and B, or the complement of A unites B. Diba kanano? So, medyo libog ni sa tan-awon, pero, of course, kung kaya na tamo solve ana, dali na laman. So, kung ato nang solveon, mao ni ang isa result. 2, 4, 6, 8, 10, 9, 10, 11, 12. Buot pasabot, mao na yung mga elements nga atong pangitaon dinhi sa Venn diagram. Ug kung asa nabutang na nga mga elements, mauto nga portion sa Venn diagram ang atong shadean. Okay? So, ato na pangitaon sila dinhi sa Venn diagram. 2. Diba ni pod? Basta nga ni usa ka element nga masud na ng part ta, automatic tanan nga sud na nga part na ana diha. Okay? For example, 2. Automatic si 4 apil na si 4. Diba? Napod si 4 dire. So 6. Automatic si 7 ug si 8 na apod kay na 8 ug si 10 8 ug si 10. Okay. So automatic ang kini nga part ni B, kini dinhi automatic na color ato na shadean, di ba? Kay na may mga elements nga nasakay ni kay bali. Okay? Sunod is 10, 11 ug si 12. 10, 9, 11 ug si 12. Man allocate nas gawas, di ba? 9, 11, 12 ug si 7. Okay? So naalas gawas. Kung makabantay mo, y elements dinhing dapitan ni set A ang nakuluran or ang nahisgutan or nabanggit dinhi sa atong list of elements, di ba? Naa si 1 dinhi wa. Naa si 3, okay, naa ba si 1 dinhi? Wa. Naa ba si 5 dinhi? Wa pod, di ba? Si 3, wa pod. But pasabot kini nga part di ni nato kuluran kay man ang gisgutan. Ang gisgutan kay si 72 raman, ang gisgutan kay si 2 raman. Di ba? Si 2 ra, si 4, kadto ramang
naa dinhi ang nas gawas sabot ang atong shadean is ang kadto nga part nga way labot sa wa gihisgutan, where is or kung asa kini nga part. Okay. Oy, di man iha apil ning tunga. Apil ning tunga. Kay apil na 2-4 na si 2-4. So apil ng tunga og shade. Okay. Okay. So that's it. Ang mahibilin kay bali nga part is mura jag half moon kana. Mura na di makuluran nga part. Nganuman kay wa na ang mga elements na ang elements na nga sud nga portion sa Venn diagram is wa sa gihisgutan nga mga elements sa complement ni A nga ming unite ni B, di ba? Ala, sorry kaadyo. Na GC. Okay. Okay. Next, same way pud dinhi ni B. Okay, same way ni A unites the complement of B. Pareha ra jud kaadyo nga pamaagi. Okay? So atong kuluran ang portion kung asa na locate ni nga mga elements which is gawas nini nga B. Pero apil sa ito nga. Apil na siya. Okay. Sabot ang atong shadean is kini nga part. Okay. Kini nga part. Way labot ang kanang yellow ha. Way labot si yellow kay wa man nagisgutan dinhi, wa na dinhi. Way labot si yellow. Okay. Way labot si yellow. Okay, nara siya. Kung makawantay mo, dinhi is complement of A. Mao na nga si A wa siya labot or kana ra nga part din ni A kibali, di ba? Murag na half moon. Dinhi po is complement ni B. Mao na nga ang half moon ra po ni B kibali, mao ra po way labot. Okay? Okay. Next is adto ta ni okay. Adto ta sa unsa man ni? Intersection. Now, first atong buhaton is of course atong sulbon ang the complement of A intersects B. So ang result ana is 6, 8 ug 10. Now, asa man dapita si 6, 8 ug 10 na locate? So, klaro kaadyo naa dinhing dapita. So mo na itong shadean. Okay. Next, intersection between A and the complement of B. So, ang mga elements niya is 1, 3, 5. Asa man dapita na 1, 3, 5? Di dinhing dapita. So, more na part nga atong shadean. Okay. Nara siya. Nara siya. Okay? Kung asa na-locate ang mga elements nga gisgutan, maura to'y atong shadean. Mao na'y hinumdumi. Pero of course, dapat kamao ka mapangita sa intersection, sa complement. Dapat kamao ka mapangita. Okay? Mao nang if you kabaw, you can watch my video. Of course, you can also pwede mo upload tanaw ang Venn diagram o kung saan paggamit ang Venn diagram sa sets. Next is kani. Okay? Sagol-sagol na. Na complement unja intersection, na complement unja union. Okay. So kung ato nang basahon that is the intersection of the complement of A and the complement of B kining una. Kana siyang una, di ba? Okay. Now, kung ato nang solvon, of course kini mo gawa 7, 9, 11 ug 12. Aham man na dapita nga mga elements na locate 7, 9, 11 ug 12. Naa sa gawas, di ba? Nas gawas. But pasabot kan arang nas gawas ang atong shadean, y labot ha. Y labot si A ug si B. Pasabot y labot ang duha ka lingin. Okay, so atong kuluran. Okay. Y labot ang duha ka lingin. Ang gawas ra. Okay. Oh yeah, baby. Okay. So that is the intersection between the complement of A and B. Nara, y labot si A ug si B. Okay, next is
kini. Union na pud ta. Okay? So, union of the complement of A and B. Or the complement of A unites the complement of B. Now, pag solve na to ana, ang result is kini. 1, 3, 5, 6, 8, 9, 10, 11, and 12. Asa man nagkahapon na sila dapita? Okay, sa ato na pangitaon. Diya si 7, si 1, si 3, si 5, si 12, si 11, si 9, si 10, si 8, si 6. Okay? Kung nakabantay mo, y elements or si 2 ug si 4 wa dinhi. Di ba? Naa si 2 ug si 4 dinhi wa y 2 ug 4 nga makita dinhing dapita. Abot pasabot ang atong kuluran is y labot si 2 ug si 4. Okay, so mag-color ta. Y labot si 2 ug si 4 ha. Si 2 ug si 4 kay na mas tunga. Da, si 2 ug si 4 das tunga. O pasabot dito apilag color ng tunga. Okay, sige. Color, shade. Y labot ang tunga. Okay. That's it. Y labot ang tunga. Okay ha? Kay wa man nag-mention din he. Kay di ba kung kasi gi-mention din ha, mao ra itong color no, wa man gi-mention si 2 si 4 man nang wa sila'y labot. Okay, that's it. Next. Uy. That's all for now. Sorry, pabuka po na-expect nga na humana di ay. No? Basta, always remember nga dapat ka mao mo gamit sa Venn diagram. Dapat ka mao kung unsaon pag-assign sa mga elements sa Venn diagram. Ug, of course, dapat ka mao pagkuha sa complement, sa union, and intersection of sets. Okay? Kay aron dili maglisod og pag-assign o pagpangita sa mga elements. Ikaduha, dapat hinumdumi kung asa nakabutang ang mga elements, maura to'y part nga atong shadean. Okay? Okay, so this is Kuya Chong. Always remember nga kung di ka kamao, adyo guna-huna nga kanabang maglisod ka. I-give imong best. Okay? I-try imong best pag-pray. Ug, of course, kung kapusyon ka, adyo undang pahuway. Okay? This is Kuya Chong. Bye-bye. Thank you.